So, na ako diri sa may kuan sa may San Pedro. So nalang ko tawag ini nga tubagon nga tawag hindi pa. Mali. Tawag ini nga argumento kay ako yung mga nabasa nga mga comments sa tawag ini nga to last na to nga na-upload na video na katawa ko kay sigilan pa ko nga dili ko may tuo o dita mo gamit ang tawag ini Biblia ay mali. Sana ka gitawag og dakong mali ano man yang problema dili man gud sila mohatag og bitaong pag-abli sa ilahang hunahuna para ang mahitabo is madawat nila ang tawag ini mga informations nga to ang gitawag og gi-present. Ano man ko nag-ingon nga dita mo tuo Biblia. Ako ang tawag anang giingon dili pwede nga ato ang gitawag og pagtulunan Bible alone or Biblia lang. Ano man kay una wala man nagitudlo sa Ginoo na. Sige daw be, atong tawag ini mga nag-comment be sa sige tagaid daw ko ninyo po. Tagaid daw ko ninyo seta sa Biblia kapitulo bersikulo B. Naningon niingon si Ginoo sa Kristo nga Biblia lang. And at the same time atong gipangkutlo ninyo nga mga setas dili pa man kumpleto ang Biblia nga panahon. Nya never gisulti ni San Pablo. Labi ng 2 Timothy chapter 3 verse 16. Never gisulti ni San Pablo nga Biblia lang inyong tuhan. Wala kay dili natudlo sa mga apostol na Biblia lang inyong tuhan. Kanang Biblia lang inyong tuhan, mo ni pagtulunan ni Luther nagi-adapt sa mga protestante. So buti pasabot ang tawag ining ang teachings nga inyong tawag ining gidawat is man-made teachings. So, pagtulunan lang nga gi-tukod or gi-establish lang og tawag ining tao. Una galibog ko aning maong gitawag og mga tawhana kay sige pangita og tawag ining mabasa. Nya pagkahuman og sila po pangitaag mabasa, di po kahatag og mabasa. Di ba? Nya karon sige granting tawag ini kinahanglan gid ato ang basahon sa ilahad na to nila pangutan-on sa dong sita sa Biblia be itulog bersikulo nga ningon ang mga apostol ug nato ang Ginoong Jesucristo nga yun kinahanglan na Biblia lang ang ato ang gitawag og tuuhan. Okay? Sige daw katong tawag anang mga hawod kaayo nga nag-comment sa ato ang gitawag og comment section. Nya unsap mong sitas pod sa Biblia katulog bersikulo nga tuuhan nato ng inyong mga founders sa bawat tawag inyong sekta ninyo. Ano man kay ang matag pundok gawas sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Naman gud sila nagkadaiyang founder. Naay nagkadaiyang gitawag og magtutukod. Nya kanang maong mga nagkadaiyang magtutukod puro pod nag-angkon pud tinuod. So masaman, tagaid daw ko ninyo kapitulo bersikulo ana kay basi di ay og mabasa din ang letra po letra kay ang inyong prinsipyo kung dili mabasa dili nato tawag ini nga tuuhan. So mo na nga sige mag-provide mo kuan mag-provide mo kapitulo bersikulo kay para ato ang sundon kay siyempre dili man pwede nga kanang naamoy gipangayo sa uban nya pagkahuman kamo mismo wala nag-practice wala nagsunod ni anang maong kuana wala nagsunod ni anang maong gitawag og pagtulun-ana. So granting without admitting sige Biblia lang ang ato ang tawag ining tuuhan. So ang ato ang tawag anang question kana bang inyong mga pagtulun-an mabasa ba gid as Biblia letra por letra? Kana mga founder ba ninyo mabasa ba na as Biblia letra por letra? Kana mga pundok mga pangalan sa inyong gitawag mga pundok ningon ba ang mga apostol nga mo ni pangalan sa iglesia ang gitukod ni Kristo kay para mahimo ang tinuod? So, kana lang. So, manadili pwede nga kuan dili pwede nga ang ato ang tawag ining unahuna. Kanang unahuna ba sa kuan? Unahuna ba sa ining gitukod lang og tao. Magina wala man gyud sa daghanan, manang dili mo basig kasaysayan. Anong dili man sila mo basig kasaysayan kay mga pangka man sila sa ilahang ilad nga sila ra pwedehimo. Mga pangka man sila. Anong dili man sila mogamit og tawag kining ubang mga standard references kay mga pangka man sa ilang mga ilad ni ilang gipanghimo. So okay, mo nang kita palinglaan ning mga tawhana kay how ra ba kaayo mag-comment ni pagkahuman. Pagtawag ining pasudlon sa atuang program di pagmanulod. Sige. So sa sunod na pud nga ato ang tawag ining content maghatag nga po sa mga reactions
bahin sa mga butang nga kinahanglan nato ipasabot ang ato ang gitawag og pagtuo. So maayong adlaw og Ave Maria, Viva Cristo Rey.